Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Herbohenis Macarayo, magapanginaot nga nakapagpalon ana kamo sa inyong tagsa ka mga lingkuranan. O bano sab sa inyong tagsa ka mga reducits aron sa ingon ni ana mo inyong magamit sa pagpamati hangyo na karon sa pagtun sa mga maturan. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon yung patalihugan dinhi sa Power Radio matag gabi kita alas 7 ulong tadangtod sa alas 8 sa kagabion. O sa balingasag usab sa Waikurat Radio FM mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Magsugod ka na sa alas 8 mulong tadangtod sa alas 9 o sa Radio Ultra matag Domingo alas 10 hangtod alas 11. O gingon man usab sa RPN Teleradyo mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Magsugod ka na sa alas 12 mulong tadhangtod sa alauna sa kahaponon. O dinhi sa Mindanao o sa Visayas area do na nakitay 22 ka mga radio station nga anaa ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nining higayon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Sa gihapon mga igsoon, karon makig-uban kaninyo Evangelista Brother Hernaldo Pipi mo isa kalakip karon sa mga pagtuon nga inyong madungog. Akong mga pagpangumusta sa tanan nga mga nagpaminaw ingon man usab sa mga sponsors kami walay puas nga nagpasalamat nga diin pinaagi sa inyong pagtabang kanunay padayon nga inyong madungog ang mga langitong lamdag sa kinabuhi sa bisan asang dapit sa Kabisayan ug sa Mindanao. Ug usab among pangumusta diha sa PBCM compound labi na sa atong executive Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya Madam Gaga. Og sa tanan-tanan mga igsoon taman sa maabot sa gikusgon ni atong Sibya. Mayong gabi ug mayong pagpaminaw karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pa nga mga igsoon nga ministro. Kamusta kaninyo mga kahilan ug kaigsunan kini usab si Brother Rumira Macamos katambayayon karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron magpakalangat sa tawo sa para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa ka magwali ug ministro. Kumusta ka ninyo magilaan ug mga igsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban yung takna. Aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Ninihigayon na karon mga kahigalan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa atong bulhaton sa padayon sa pagtubag sa isyu ni Mitchell Bindilio tungod kay mao man ni ang nakigatbang kanato sa atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ang ato ang mga nagsunod sa atong programa kanunay ngano nga ingon ani nga sistema nga si Bindilio man ang atong kanunay nga gihatagag pagtagad sa atong programa. Ingon ini nga sistema tungod kay aduna man goy mga isyu gipangbuhian ni Mitchell Bindilio ug mao magyud ni siya ang sub gyud kayo nga sigig panghilabot sa pagtulon ang PBCM mao na nga aduna po may pagahimuon pod nga pagtubag. O dili ninyo mabati ang programa ni Mitchell Bindilio diri sa Misamis diri sa pipila ka porsyon sa dapit sa Misamis Oriental kung dili maabot diha sa iyang programa Hook Up gikas Dipulog kanang naa sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Tanawa lang ninyo sa Facebook, makita man na sa YouTube, makita man na siya karon. Naman na ang iyahang tingog sa kamatuoran DXKD, RPN DXKD Dipulog. Makita na ninyo na tingog sa kamatuoran. Tanawa gani, di ba? Sa kinsa lang iyang paghilabtan ana o niya
apil na ang pagtulon ang PBCM. Muna nga kami moingon ta tuar mas dipulong ano man tungod kay ang pagtagaw-taw niya sa atong panahon karon pagka imulan lang taon sa Facebook, sa YouTube, makita na nimo na ang iyahang programa ana. Mao na nga bisag asa si bisan kinsang mulan taon na pasagda na mo ang iyahang lugar ng mga gipangbuhay ang isyo. Murag ang PBCM dili ka sugakod sa iyahang mga isyo. Muna nga kami nasa matang sa pagpahigayon gid sa pagtubag. Una lang taon na mo sa paminawan na mo ang iyang programa sa diri sa Balingasag. Unya maingon sa pagpaminaw ninyo nga dungan man ang inyong programa. Alas 7 paingon sa alas 8 sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Unya kamo magsugod pod alas 7 o paghuman sa programa na mo lantawon pud mo ang iya pong gipangyaw-yaw pod sa ire. Ana ra nga sistema. Tanaw na mo sa Facebook. Tingog sa kamaturan, Dixkidi, RP Dixkidi Dipolog, mugawas na ang iyahang mga programa. Mo nang mahibaw-an na mo ang iyang mga atake diri sa amoa, ang iyang mga gipangbuyang isyu diri sa amoa. Muna nga kami kanunay gyud naghatag og pagtuwag bintaha to sa unang panahon nga wala pa ang cellphone, wala pa ang Facebook, wala pa ang YouTube na pwede ra atwara sa Dipolog ni ata diri sa Misamis Oriental dili na nato magkanan kay tuara man sa nagyaw-yaw dito total didto ra man tong dapita. Wala pa may kasayuran ana. Pero kay duhaman gidalaman niya napas Balingasag hook up yang programa diya sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Unya makita pa gyud namo ang iyang programa sa Facebook. Muna nga sa YouTube. Muna nga among giyong hatagang pag tagad ang iyang mga programa. Dili namo kana ingon nga palabyon lamang kay nagtuo dagoy siya og dili namo tagag pagtagad ang iyang mga isyo. Pero sa balaang kasulatan daan pa gitagna, daan pa gipasidaan-daan nga dunay mga nahitabo sa una, mahitabo gyapon sa umalabot. Unya giingon nga mabalik ba ang kasaysayan? Naba sa balaang kasulatan Brad Rome kung atong sesyon na nakasulat sa Biblia? Doon na gyud kana Brad Makarayo. Ato sa ning giplastar daan kay atong tan-awon unsa ang mga gipangbuhat sa mga alagad sa unang kapanahunan. Nga kining ato karon nga bugno tali ni Mitchell Bendilio sa unang kapanahunan naa na ni gibuhat gyapon sa unang nangalagad pero gumikan kay wala pa tani adtong panahona kung kinsa man ang anaa nga musungag sa kamatuoran sa unang kapanahunan sa mga nangalagad sa una mao gyapon nga dunay gihimo nila nga susama gyapon aning pagbinayloay sa mga rason, mga diskas, mga lantugi ingon ana nga sistema naa na sa unang kapanahunan. Muna nakuha ta karon og nakasulat sa Biblia nga duna bagi mga kasaysayan nga nahitabo unya kana mahitabo pa pag-usab sa umalabot. Naa ba sa balaang kasulatan Brad Rome gitag na nabadaan gipasidaan na badaan. Dinhi siya nakasulat sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1 sa iyang bersikulo 9 nagaingon dinhi. Ang namao kaniadto mamao man ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa sa pagsulat niini kay nagsulat si Salomon man. Si Salomon anak man na ni Haring David. Unya kun atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan tungod kay ang naa diha sa Biblia ang namao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Sato pa sa wala pa po si Salomon, ug doon naman pananglitay, mga pagpangalagad sa mga alagad sa Dios sa unang kapanahunan, mahitabo sa iyang kapanahunan. Sa iya pong kapanahunan, ug doon na may mga kasaysayan sa ilang pagpangalagad, sa umalabot gyapon, pag-ingong ugma, repirado na ni adtong umalabot. Mauna nga, kana, doon na gyapoy mga pagbalik sa kasaysayan. Kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan, ang nagsulat sa proverbio, sa Ecclesiastes si Salomon. Karon kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia sa Proverbio 1:1 si Salomon anak na ni Haring David. Karon kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia si Salomon sa iyang pagpahayag, sa iyang mga gipang sulat. Doon na bagay pakiglantogi nga mahitabo tali sa tao o sa iyang isikatawo na aba sa Biblia na Brad Hernan, kung atong susyon na nakasulat sa Biblia. Basahon ta Brad Makarayo ang Proverbio kapitulo 25 bersikulo 9 bahin sa pangutana bali sa atong pagabasahon. Pakiglantogi sa imong katungod uban sa imong isikataw lamang ug ayaw pagibutyag ang tinago sa ubang tao. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kini diayng nakasulat sa Biblia,
kining giingon nga pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katawo, naa na dai na wala pa ang kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Naa na. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia karon, kung atong susyon sa si Salomon nagsulat, dunay pakiglantugi uban sa iyang isig katawo. Sa balaang kasulatan sa panahon ni sa pagpangalagad pod ni Job, doon na ba gihapon siya ay gihimo nga lantugi? Doon na ba gihapon siya ay gihimo nga pakiglantugi sa iyang isig katawo? Doon na. Kay kung wala pa ng litan, dili siya mag-andam og iyang mga katarungan. Ha? Dili siya mag-andam og iyang katarungan. Giandam ganing katarungan, nagpasabot. Doon ay buluhaton gyud nga pagpangatarungan og ingon man bisan pa sa natad sa lantugi. Karon, susiyon ta sa Biblia, naa ba Brad Jezreel nga si Job sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na gihimo niya nga pag-andam sa iyang katarungan, naa ba sa nakasulat sa balaang kasulatan? Naa. Niya itong mabasa diri Brad Makarayo sa Job Kapitulo 13, versikulo 18, giingon sa pagpahayag, sumala sa akong bisitar. Anya karon gipahimutan ko pag-ayo ang akong katarungan, ako nasayod nga ako matarong. Busa, doon na day gihimo niya nga giingon gipahimutang na niya ang iyang mga katarungan. Unsa ba nang katarungan nga iyang gipahimutang, Brother Nan, kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia? Basahon ta Brad Makarayo ang Job Kapitulo 23 bersikulo 4 hangtod sa 5 ang atong pagabasahon. Ipahamutang ko sa iyang atubangan ang akong katarungan. Ug punon ko ang akong baba sa mga iglalantugi. Hibaluan ko ang mga pulong nga iyang igatubag kanako ug hisabtan ko ang bisan unsa nga iyang gasulti kanako. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang mga katarungan din gipahimutang dai ni Job sa iyang pagpayag, mga iglalantugi di ay, mga katarungan di ay. Sa ato pa, nagplastar siya daan og mga iglalantugi, mga katarungan, iyang giandam para na iyang ilantugi kung dunay makiglantugi ni Job sa iyang kapanahunan. Ingon ni ana nga sistema sa iyang pagpangalagad sa unang kapanahunan. Kung ato manang gipangsubay sa una, doon na ba'y mga lantugi, doon na ba'y andamon nga mga katarungan, dili lamang na bag-o. Tungod kay kanang Ecclesiastes 1, versikulo 9, mao ginaang tinuod. Nga naman, ang nahitabo kani adto mahitabo ugma. Ug ang nahimo kani adto, paghahimon ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Sa pag-abot pod sa atong Ginoong Hesukristo, sa pagpangalagad nas mga apostoles, gi-apply gyapon nilang Ecclesiastes. Nga naman, katong unang mga nangalagad sa unang kapanahonan, ila man tong gikuhaan og panig-ingnan. Unsay prueba ni ana Brad Rome, nga bisan pa si Santiago, usa sa mga magwawali sa atong Ginoong Kristo, gikuha ang panig-ingnan ang pagpangalagad ni Job nga propeta o sa mga propeta pa sa unang kapanahonan. Dinhi atong pagabasahon Brad Makarayo sa nakasulat sa Santiago Kapitulo 5 bersikulo 10 paingon sa 11 atong pagabasahon nagingon. Mga igsoon, ingon nga panigingnan sa pag-antos o pagpailob, palandunga nga mga propeta nga nagsulti tungod sa ngalan sa Ginoo. Tanawa, ginahimo ta ang pagpalipay kanila nga pagkantos kaniadto nadungog kamo mahitungod sa pinantuson ni Job og nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo usab gayod puanguron og kamaluluyon sa Ginoo. Mao kana Brad Makarayo. Busa, ang giingon sa nakasulat sa Biblia, tanawa, ginahimuta ang pagpahalipay. Sa versikulo 10, mga igsoon, ingon nga panig-ingnan, day panig-ingnan lap. Sa pag-antos, pagpailo, palandunga, ang propeta nga nagsulti, may tungod sa unsaman. Sa ngalan sa Ginoo, itong mga propeta ni, tanawa, ginahimot ang pagpahalipay. Nakadungog kamo kanila. Mahitungod sa pagkamainantuso ni Job. Giingon, giingon, nakadungog kamo, mahitungod sa pagkamainantuso ni Job, og nakita ninyo ang katuyuan sa Ginoo, unsa gayud kamo puanguron og kamaluluyon sa Ginoo. Sa ato pa, doon na day gikuha din nilag panig-ingnan. Kinsa? Ang mga propeta. Usa na si propeta nga si Job, nga gisgutan diya,
unsa ka pagka mapuanguron, giunsa niya ang iyang pagpangalagad, ang iyang pagkamaynantuson sa pagpangalagad sa Dios. Busa kung gikuha nila panig-ingnan, niadto na ilang kapanahonan, dili lamang kay pagpangalagad ni Job, kana lamang unsay gisugo sa Dios buhaton niya, bisan pa ang natad nga dunay giandam ni propeta nga si Job nga mga katarungan. Ingon ana nga sistema. Kay bisan gani si apostol nga si Pedro, nagsulti siya. Unsay gisulti? Si propeta Job nagandam. Si apostol Pedro pod nagsulti pod. Basahon ko sa ni. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Hinunoa sa sulod sa inyo mga kasing-kasing, katahain ninyo si Kristo. Ingon nga Ginoo, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa inungdan sa paglaom nga maanaa kaninyo. Hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaagop ug kataha. Sa nakasulat sa Biblia, naagyo di ay nga si propeta nga si Job, nagsulti siya, nagandam siya mga katarungan. Manguto mga iglalang tugi. Si Apostol Pedro pod andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa. Sa ilang kapanahunan, kung muhimo sila sa natad sa pagtubag o sa pagpangandam, doon na sila gilantaw nga dunay gipangbuhat sa mga alagad sa unang kapanahunan. Dili na malikayan, ingon ana nga sistema. Karon atong susihon. Si adto natang apostol nga si Pablo. Si apostol nga si Pablo sa iyang mga pagpanghimato, doon na dayon siya gihimo o gibuhian nga pahayag nga doon na mahitabong bugno. Doon na mahitabo nga binugno ay tali sa pagtuo. Unsay prueba ana Brad Israel? Niya ang prueba atong basahon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 lapusta sa 12 gingon. Apan ikaw tao sa Dios, pahilayon ining tanan paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadyusnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaaghop, pakigbugno diya sa maayong bugno labot sa pagtuo padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi. Ngadto niini gitawag ikaw nga imong gihimuan sa maayong pagsugid at ubangan sa daghang mga saksi. Busa, sa nakasulat sa Biblia doon na giday mahitabong binugno ay. Doon na mahitabo nga bugno tali sa pagtuo. Unsa man ang bugno Bugno na sa mga katarungan. Mo nang giingon gani sa panahon sa mga apostoles nga sa ilang mga sinultihan nga matinud-anon nga mao ang ilang gikuptan nga hinigiban diha sa ilang wala nga kamot og sa ilang tuo nga kamot. Unsay prueba ana Brad Hernan kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia? Basahon ta Brad Makarayo ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 8 hangtod sa 9 atong pagbasa nini. Sa bersikulo 7 lang. Sa bersikulo 7 ang atong pagbasahon sa 7. Sa sinultihan nga maminatud-on og sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinagiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo og sa wala. Busa, doon na di ay sila giingon nga hinagiban nga gikuptan sa ilang tuo nga kamot og sa ilang wala. Ahain man na sa sinultihan nga maminatud-on og sa gahom sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dinhi na ta. Unsa baning giingon nga ilang gikuptan nga hinagiban sa walang kamot og sa ilang tuo? Literal ba nga hinagiban? Ang tubag dili. Kung unsa nang hinagiban nga ilang gikuptan, diya sa ilang wala og sa ilang tuo nga kamot, mao kana ang mga katarungan nga ilang ilumpag sa mga pangatarungan sa ilang kaatbang nga walay hinungdan. Unsay prueba ana kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Rome? Dinhi atong pagkabasahon Brad Makarayos nakasulat sa Ikadawang Korinto kapitulo 10 bersikulo 3. Ilaos nato sa pagbasa sa 5 nagingon dinhi. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinigiban sa among pakigubat dili man mga hinigiban sa unod kun dili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitason babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios ug ginabihag namo ang tanang pagpanghunahuna aron kini masinugtanon kang Kristo. Mao kana Brad Makarayo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na di ay sila giigon nga bisan tuod kami nagagawi diya sa lawas, kami wala makigubat pinasubay sa unod. Sa to pa, dili di ay ang ila di ang gubat nga
pinasubay sa unod katong mga hinagiban nga mga kanang mga bisag unsa na ang imong gamiton kundili ang ilahang mga hinagiban mao ang ilang mga katarungan kay giingon kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man hinagiban sa unod kundili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag ginalumpag namo ang mga pangatarungan og ang tanang mapahitas ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. Busa sa nabasa sa Biblia mga katarungan di ay ang ila di ay hinagiban. Ang ila di ang away sa una dili di ay kalakip ang ilang lawas day ginamit ang ilang kamot ug tiil kundili lamang ang ilang hinagiban. Unsa ang ilang hinagiban mao ang katarungan nga ilang ibungkag ngadto sa pangatarungan pod sa ilang kaatbang sa nakasulat sa Biblia. Busa mao na nga atong gibasa ang Ecclesiastes 1:9 kaganya ang namao kaniadto mamaugma. Walay kalainan. Sa unang kapanahonan sila ni Salomon, sila ni Job, dunay mga paglantugi nga mahitabo. Si propeta nga si Job nag-andam sa katarungan, mga katarungang iglalantugi. Sa panahon po sa mga apostoli, sa pag-abot na nila, nag-andam gapon sila mga katarungan. Matod pa ni Pedro sa 1 Pedro 3:15. Doon na dayon mahitabo dayong bugno sa nakasulat sa Biblia. Nilumpagay dayon sa rason matod pang Pablo. Diya sa nakasulat sa 2 Korinto 10:3 ug hangtod bersikulo 5. Busa dili kana kalikayan. Diha dayon mahitabo nga doon na dayoy harap-harapan lantugi, doon na dayoy aktual nga mahitabo nga lantugi. Sama sa gibuhat ni apostol nga si Pablo. Nakiglantugi siya diha sa mga taong pilisupo nga sa iyang kapanahunan iyang gikabagat bisan pa diha sa dalanon og sa tabuan unsay prueba Brad Israel. Niya ang pruiba niya na Brad Macarayo sa buhat kapitulo 17 bersikulo 16 lapos tangadto sa 18. Ug samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Tungod niini sa sulod sa sinagoga iyang pakiglantugi ang mga Hudiyo ug ang mga taong masimbahon ug didto sa tabuan sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi ang uban kanila nga iyang gikahibalag ug gikaasdang usab niya ang pipila sa mga pilosopo o mga epikuryo ug mga estoiko ug may nangutana nga nagingon unsa man kahay buot isulti niining taong tigpamunit ug kahibalo ang uban na nagingon kini siya daw usa ka tigmantalag mga Dios nga dumuluong. Busa sa nakasulat sa Biblia, mauni ang pruiba nga sa panahon sa mga apostolis atong Ginoong Kristo, gumikan kay nag-andam silag mga katarungan sa mga pangutana. Kung doon ay makisiring nila, kung doon ay mangutana, tali sa ilang baruganan, tubago nila. Pero og doon na pod pananglitay makiglantugi nila, mauni binugnoay sa rason, nilumpagay sa rason, lantugi ang mahitabo panahonan, dili malikayan. Diha sa plaza, dunay mahitabog mga debatihay og dunay mga mabatian nato nga lantugiay nga mag-abot sa dalan nga isigamit sa balaang kasulatan. Diha sa radio station, dunay binayluay sa rason, sa telebisyon, dunay binayluay sa rason, daan na sa unang kapanahonan. Mao nang giingon sa Ecclesiastes 1:9 ang nahitabo kaniadto mahitabo man ugma og ang nahimo kaniadto pagahimon ugma walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa kanang lantugi kanang binayluay sa rason dili na bag-o para kanato og ato lang susihon ang mga nakasulat sa balaang kasulatan ingon ni ana. Pero ang gisunod sa mga alagad sa Dios sa unang kapanahonan parehan ni Salomon, nagpahayag siya dunay lantugi nga mahitabo tali sa iyang isig katao. Pero ang prinsipyo po ni Salomon dili po manghilabot ka. Kana bang hilabtonon kay ba dito sa imong isig katao? Huwata kung kanos akay labtan. Nasa nakasulat sa balaang kasulatan unsay pruiba Brad Hernan nga naagyo dia gagiibuyan po ni Salomon ato ning giplastar daan usa nato karon ipabati ang mga atake ni Mitchell Bendilio nato tan-awon ta di ba pero aminting supalpal ning tawhana dili man na kinapayas ato lang gisulti daan pero ato ning ipabati pag-abot sa unahan tan-awon nato unsa na resulta sa iyang gipagyaw-yaw di ba mismo sa iyang kaugalingon unayon ni iyang kaugalingon pag among-among o gihingon man pag panamastamas ingon nga supakon niya iyang kaugalingon ipabati ta na pag-abot sa unahan giplastar sa nato ni ang mga pundasyon nga mga sitas nga naa na di ay ingon ana nga sistema kining nabati nila karon sa kanginan tali kanato og kang Bendilio. Na Brad Macarayo basahon ta ang Proverbio 3:30
aron matubag bali ang kuan sa atong kaatbang ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Tuwa na. Si Salomon nag-ingon pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katawo. Di ba nagtudlo si si Salomon? Siya po nag-ingon ayaw pakig-away sa imong isig katawo, siya wala manghilabot kanimo. Sa ato pa maghulat ka. Kung pananglitan karog hilabtan ka, lantugi mahitabo. Pero di ka hilabtan, ay kung unsay pagpangalagan nimo, ipalapan na imong pagpangalagan. Unsang sistema sa imong pagpangalagan. Pero hilabtan, diha na mahitabo ang giingon niya, pakiglantugi sa imong katungod. Ngano gikunit naman ang imong kaugalingon. Ingon ni ana nga sistema. Mao nga na sa pag-abot pod sa mga apostolis sa ilang kapanahunan, gi-apply gyapon nila na. Sa ilang kaugalingon, pag panamastamasan ang ilang ginapakamaayo, ayon mo gawas ang giingon ni Pablo, pakigbugno sa imong katungod, labot sa pagtuo, labot sa imong pagtuo. Diya dayon mahitabo ang debatihay nga nilumpagay na sa rason, nilugtiay na sa rason nga iyang giingon sa ikaduhang Korinto 6:7 og ikaduhang Korinto 10:3 og 4 og 5 diha nang nilumpagay sa rason. Inana nga nahitabo o mahitabo. Karon tali kanamo og kang Mitchell Bendilio ingon ani ra nga sistema. Butang ko pananglitan. Kini ngano nga among gisgutan na sa ire. Tungod kay sa iyang side unsay ato sa PBCM kung consider sila protestante kini supak sa katoliko. Unya igsoon sila sa dikipas Japon. They are following of the law of Catholic Church. Ang sagingon sa Marcos 7:7 basa. Marcos 7:7 sa mga Biblia. Inyong ituman ang mga pagtulunan sa iyan sa tao. Ang sagingon, kawang naman ang ilang pagsimba kanako. Anong matawang? bisag diha lang takutob. Ngano ni gamit sa Marcos 7:7? Kay pagawason niya nga dunay pagsimbang kawang asa niya giiming. Una sa Katoliko, sa mga Protestante, og ingon man sa PBCM gikarga niya. Tanawa ra. Unya mao na nga naas proverbio 3:30 ayaw tugo gingos pagpayag nga ayaw panghilabot sa imong katao pero siya manghilabot. Tanawa. Ang among gidipinsan dili ang uban kung dili sa side namo nganong gikarga man niya diha. Giapil lang niyang kawang ang uban kun mohimo pod sila sa pagsagang pod sa gihimo ni Mitchell Bendilio. Ingon ana nga sistema diha na mahitabo lagi nga dunay lantugi nga mahitabo og binayluay sa rason kay dunay gitaong hilabtonon. O mao ni karong batasan ni Bendilio. Na? Mao na ares PBCM pag ikarga gani nimo imong gipang-atake, pag makita na mo imong programa diha sa YouTube, makita na mo sa Facebook, butihon gid ka sa pagtubag sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ingon na. Ngano man? Hilabtonon man ka. Niya tanawa karon. Unya kanang naasa nakasulat sa Roma 14:16 ni Pablo ayaw tuguting panamastamasan pagsulti ang ginapakamaayo ninyo. Pag ingon ni Bendilio ang mga pagsimba gawa sa iyahang pagsimba kay mao man ang pagsimba nga dili kawang ang iyaha pero og dili gani kapareho sa iyang pagsimba mutong kawang gikarga niya ang pagtulon ang PBCM diha na karon mahitabo ang Roma 14:16 nga ayaw tuguting panamastamasan. Di ba na pagpanamastamas? Ha? Nganong ang imong kaugalingon dili man imong i-develop ang imong kaugalingon nga imong baruganan. Nganong mukuhit man ka nga sa ubang pagsimba nga niingon kag kawang ang imong langing pagkahilabtonon. Ha? Na mao na nga kanunay gid ka nga bakote sa mga ministro sa PBCM sa among programa. Ingon ni ana nga sistema karon. Unsay sagang ani ni Mitchell Bendilio? Gisuyan yung review niya. Pero unsa may iyang pagsagang ani? Bakote gapong labas ngano? Og paninglan ko ni karon. Unsa iyang gisulti? Dili ni applicable para namong mogamit mi ani. Hoy, amo mangganing gipabati ka ganiha nga si Job gikuhaan og panig-ingnan sa mga apostoles. Unya naas gipang sulat diha ni Job nga kining akong gisulat. Kini gamito ni sa mga apostoles sa atong sa anak nga ipadala sa diri sa kalibutan. Na? Ugoy, pero unsay iyang prinsipyo? Niya ngano nakapaningil ko ana? Nagiuna-una nako ngano man niya atong paminawan ang iyang gisulti. Unsay gisulti ni Mitchell Bendilio? Gisagang niya ang Roma 14 versikulo 16 ngano pag kami mo gamit ana ay dili applicable. Pero sa iya applicable na. Niya atong paminawan ang iyang gisulti.
unsa ang iyang gitubag kung kami mo gamit sa Roma niya. Ibasihan nila nga daw masubog yung mga sila mga kaigsunan nga mugamit ang versikulo na ilang i-apply nga mauna ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayos si Tomas Eugenio Senior nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Bisaw sa piki man gina. Ako ni nga right. Dapat pwede mo religion. Ano yung mga tao itong versikulo ba nga mura ba si Apostol Pablo ilang among silang ka. Sa patrón ninyo sa Apostol Pablo gipakabayo ni Tomas Eugenio Senior. Mag-share mo atong basahon. Pusa, ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan. Pagsulti ang gipakamayo ninyo. Si Apostol Pablo ninyo ngayon tugote. Karon, kaya di man tugotan di ay ang ipagkamayo, apply na yan. Muna, Abot na karon mo ingon siya, mao ni ang giingon ni Pablo. Ibabati ko no na be. Be, paninglan ko no kanamo. Sa imong programa ha, lantaw na mo sa YouTube, tanaw na mo ha, ang imong programa, ibabati ko no, nga nagsulti be. Nga ang among pag-deliver, anak, nga paggamit anang si Tasa, nag-ingon si Pablo, nga mauni ang among gamiton paghilabta na ang among magtutudlo. Ha? Giingon na mo na pagsulti? Jonas Tomas Eugenio mauni idipinsa. Mao day na litra por litra di ay ang iya di ay gipangita. Unsay iyang gisulti? Kini ra. Kumaingon ta Maka baton unta kitag paglaom mao kana Brad Makarayo. busa sa nakasulat sa Biblia ang naadya sa nakasulat sa balaang kasulatan ang giingon nga bisag unsay gisulat kaniadto sulaton kana para sa kaliwatang palaabuton sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon unsay giingon ni Mitchell Bendilio sa iyang pagpahayag kay ang iyang prinsipyo giingon na unta diha nga kini gamiton ni PBCM kung kining atakihon si Tomas Eugenio. Unsay gisulti dayon ni Mitchell Bendilio? Niya atong paminawan ang iyang mga prinsipyo og baruganan. Unsay iyang gisulti? Niingon dayon siya ang kanang nasa Roma 14 applicable na para ninyo gamiton, para ni Tomas Eugenio gamitan ni pag-atakihon si Tomas ngano kay ang imo ang litra por litra mabasa mao na karon ako pangutana mao ni mo bitaw na paninglan bitaw kas imong kaugalingon. Ikaw sa imong kaugalingon og hilig ka litra por litra sa tanang sitas butang ko questionon ta ka panalitag harap-harapan sample ni og makig one-on-one kag debate unsay mahitabo kinira ang mahitabo. Isampol ako imong kaugalingon ngano nagwali ka sa atong Ginoong Kristo. Ako mo pa matuod ka. Naa, nagwali tungod kay atong Ginoong Kristo iwali. Question. Na kanang sitas nga imong gibasa naa ba diha nga kana naay magwawali unya sa pagbasa nimo ana na ang imong ngalan nakasulat diha? Ako sa imo lang nang giunahuna nga ikaw gi-apply nimong kaugalingon nga usa ka sinugo sa atong Ginoong Kristo. Pero sa imong kaugalingon ma-apply ba nimong litra por litra pagawason nimo samas imong pagpagawas diha sa Roma 14:16 sa giingong Pablo? Ayaw tugote nga panamastamasan pagsulti ang mga butang inyong ginapakamatuod gamiton ni sa PBCM nga mga ministro kung panamastamasan si Tomas Eugenio. Mao man ang imong gipangitaan ng Roma 14:16 usa pa dahil applicable para namo pero dili ka mabasa nga kana gamiton namo nag-atakihon na si Master o ingon man gamiton sa mga ministro sa PBCM dili na applicable para kanamo. Asa pos mga sitas karong applicable para nimo? Na diha kay ka nagpamatuod nga sitas ikaw magwawali sa atong Kristo? Di ba wala? Adios, pagklaro ba? Ha? Mo nang giingon pag sure pod. Mo ba yan ay giingon ba yan ni Apostol sa atong Ginoong Kristo? Dunay tao ba nga maayo lang musulti pero dili mo buhat? Sa prueba anak Brad Jezreel ko atong sesyon nakasulat sa Biblia palihog pagbasa sa 23 bersikulo 1 hangtod bersikulo 2 palihog pagbasa sa Mateo. Nga sumala sa gisitar mo Brad Magarayo. Mateo kapitulo 23 bersikulo 1 lapos na sa 3 gingon. Ingon ini ang atong mabasa mga kaigsunan. Unya miingon si Jesus sa mga panon sa katawhan og siya og sa iyang mga tinunan ang mga eskriba og ang mga Fariseo na naglingkod sa lingkuranan ni Moises. Buhata og bantayin ninyo ang tanan nga ilang igaingon kaninyo. Apan ayaw ninyo pagbuhata
ang ilang ikipabuhat kay sila maayo rang musulti apan dili mubuhat. Mao na nakaron na tan-awon ta. Unsay imong gisulti? Niyo? Paminawan nato unsay imong prinsipyo? Ibasaha ang inyong sakto. Pagkaluoy, huwag masupal pa ang doktrina, himong sayok ang mabasa. Ha? Mas madami mabasa, himong sayok. Ang dili mabasa o hindi ko ng gusto. Mauna iya prinsipyo. Mauna nga nag-igod siya dili applicable sa mga ministros PBCM ang Roma 14:16 kay ang mabasa himuon kuno namong sayop ang dili kuno mabasa himuon namong husto kay ang iyaha di ay katong mabasa mo toy tinuod ang pangutana karon asas basitas nga nag-ingon diya nga usas mga magwalis atong Jesucristo Mitchell Benilio na agoy pagklaro ba sampol ra ba na nigawas ra ba ng implog paningil ra ba tungod ra ba na sinultian nimo na unya pag abot nga dili day mabasa kung nagamit ka na og dili na ikaw gisgutan nga para ipagamit mo dili ka applicable ana day mahitabo ana karon close ang Biblia ngano man tungod kay ang balaang kasulatan dia wala man na magtumbok ka kini priority lamang aning tawhana ha mo bitaw nas makadaghan namong gibalik-balik sa kagidan ang kasulatan tibuok kasulatan gituga sa Dios ug mapuslanon kana sa pagtudlo dili kay gituga na diha lamang kami Mitchell Benilio. Tanang tao, pwede mo kupot sa Biblia. Anak ra nga sistema. O kaduang Timoteo 3:16-17, gisamarais ko na. Ingon ni anak nga sistema. Ngano, sa pagtuga sa Dios sa Biblia, diha lang sa usa ka dapit gituga niya? Wala. Ngano ni katag ang tibuok kasulatan sa tibuok kalibutan? Ngano nga ang matag baruganan dunay gikuptang Biblia? Kay gituga na ang pangutana depende na lang na sa paggamit. Pero mo ingon ka nga kana applicable na sa gisulat nga maogi mo gamit ana diha kana sayop. Ha? Ug wa ka maedukar sa imong pagkapastor kami edukar nimo. Ha? Na mao ni kun giyano-yano nimo imong mga kaatbang anang imong mga rason asa nimo nagipangamote ug asa nimo nagipanangkong di na mo salir diris mga ministros PBCM. Prangkahan ta ka pagaistorya. Ingon ana nga sistema. Karon dinhi na ta sa balaang kasulatan mao ni kung musulti ganita nagamong-among lang nagitaw nga musulti na pero sa iyang pagsulti nagamong-among lang sa iyang kaugaling sa prueba na Brad Hernan. Basahon ta Brad makarayo kining Bibliang Katoliko sa Panultihon kapitulo 18 bersikulo 7 ang atong pagabasahon. Kung siya musulti nag-among-among lang siya sa iyang kaugalingon kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. To na karon ha do na gid tao day nga musulti mag-among-among lang siya sa iyang kaugalingon ang iyang gipangsulti mubalik sa iya mag-among-among ra sa iyang kaugalingon kay malaang man sa iyang kaugalingong pulong. Sampulan na to. Og di ba tinuod? Niya? Sag nga ni sa imong programa lagi. Pune, kami naglantaw sa imong programa sa lantawa ang tanan gyud tutuki ang tanang programa sa mga ministros PBCM niya. Tan-awon ta, paminawa na to. Niya. Unsay gisulti ni Mitchell Benilio kung kami mo'y pasultihon, mura lagi limpyo lagi, mura bag dili makabuhat ba pero ari ipahid sa iya magkaatbang. Unya magpakakuan sa nga dili mo buhat gyud, mura dili mahibalo mo buhat ba? Mura bitaw ning tawo mura dili mahibalo gyud ng kabuak sa baso. Nga kinang inampingan gid ba ang iyabang kinayahan. Niya tong tan-aw ni paminawan nato niya oh. Unsay iyang gisulti? Niya oh, kami kuno sa programa. Palipot sa PBCM na magpagdayin. Dahil yung nakukuha na nila. Puro gana atake. Ha? Yeah. Diara ta. Gusto mo na ikang daigon sa mga ministro sa BCM? Ayaw po nang imong sinultian aron madaig ka? Buhat ta sa asa man kuno diha nga mahimong dalaygon kas mga ministro sa BCM. Kanang imong pag-ingon nga ang pagsimba sa tanang baruganan gawas nimo, kawang daigon lugar kana. Bisag kinsa na karon nga naa nagamit sa Biblia nagdipinsa sa ilang baruganan nga imong giatake, nga imong gialabtan, daigon lugar ka. Pasalamatan kas imong gisulti. Oy tinuod ng gisulti ni Benilio, kawang nga kamo pagsimba. Mao na imong gustong mahitabo? Oy paklaro ba? Kanang gusto gani ka nga ikaw daigon ka, ipakita bang dalaygon ka? Ha? Di ba kasalawayon sa imong mga gipagsulti? Ngano kinis imong kaugalingon o murag ikaw, murag dili ka may kining dili na kuno Sabado.
Mo kuno ning mga magwali nga nagwali kuno nga nagtudlo kuno og imoralidad. Unsa man na do panghilabot dili, atake na dili. Ha? Di ba gipabor nimo sa imong kaugalingon? Sa ato pa ang imong pagwali. Mauray nay husto. Pero ang katungkod imo pang giingon nga maoy nagtudlo, maoy nagwali sa pagbuhat sa krimen kun ipadayono na. Ayaw rag mo ni giingon lagi, mo ni tanawa tong gipabati na mo ganiha. Mato pa na kami hilabtunon, pero pag abot nangatake, gilaras ang tanan nga mga magwawali. Pangutana, kinsa may gipakawawa ni Bindilyo? Di ba iyang kaugalingon? Do, tudloan ka na mo, idukara imong kaugalingon. Ingna ba imong kaugalingon, ayaw pakaulawi ang imong kaugalingon. Ana ra. Kinsa nagpakawaw nimo, di ba ikaw ra? Di ba ang imong gisulti? Di ka manghilabot, di ka magatake, kay kami mo ihilabtunon, pero tanawa ka ron, nagsige malagi kay pangatake. Ano sa may nahitabuan na do, kaysa may nagpakawaw sa imong kaugalingon, di ba ang imo ra sinultihan? Di ba husto ang naas sa panultihon? Kapitulo 18 versikulo 7, nga dunay tawo musulti nag-among-among lang sa kaugalingon. Kanang imo mo sinultihan do, taro nga do, kanom man tungod kay kana do, ha? Ikaw ra gyud nag-among-among sa imong kaugalingon. Kami nagpabati na gyud. Unsa day ka sa imong sinultihan? Unsay imong mga sinultihan sa imong mga programa? Ingon ana ra nga sistema. Unya, usa pay giingon nimo? Napa ho? Ha? Niya pay imong gisulti. Paminawan nato. Niya, murag dili kayo makuan ba? Murag dili kayo siya manghilabot. Tob, unsa man tong ibabate namo do? Ha? Kini do, kinsa man ang nagpakauwaw sa imo sa kaugalingon ano, di ba ikaw ra do? Matod pa nimo PBCA mo ihilabtonon. Ngano man lagi ikaw sige na niabot na magdomingo. Niabot ng Domingo, pag abot sa Domingo tanawa strategy sa yawa. Imo man programa. Sa imo man programa gipang yaw-yaw nimo. Pero pasultiha, murag dili ka mga take kay ares mga ministro sa BCM. Unya ang gibuhat sa mga ministro sa BCM, di ba gi-apply na mong 14-16 sa Roma? Proverbio 3:30, ayaw pang hilabot sa imong isig katao kung siya pang hilabot kanimo. Sumala unsay gibuhat nimo, di ba nagsige kag pangatake? Kinsa may mutago nga magpakaron ingnon nga mo iya pod pagpalimot-limot mo na gayon. I-apply pod ba ang pagkamadumdumon sa atong gisulti para po dili pod malabanan. Nga maatakihan ta ba, nga malabhan ta, labi nag mga ministro sa BCM ang imong banggaon. Nya, nabas Biblia mo ni giingon ang amo ra bang gibuhat? Diha ra gyud mi nakatutok sa imong sinultihan. Ang imong sinultihan, maminatud na ra ba mis programa ra ba nimo? Asa dapita mga sayop mo? Nabas bala ang kasulatan gyud Brad Hernan, mao bitaw nga tudod tambag ang nakasulat sa Biblia nga giingon gyud nga magbantay tas ato mga pagpamulong og sinultihan? Basahon ta Brad Makarayo ang Sirak kapitulo 28 bersikulo 25 hangtod sa 26 sa katong pagbasa. Busa sa samang pagbatngon pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matagpulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kano sa ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug malukapa diha sa atubangan niya. Oo. Mao kana Brad Makarayo. Busa, mao na karon atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Mao na nga dunay gyud tawo nga masayop unya dunay tawo maghulat kanos asa masayop di siya magbantay mauwawan ra pod siya, di ba nga awawan kay ikaw ra man mismo sa imong kaugalingon nagpakauwaw ana. Ikaw ra may magunay-unay sa imong kaugalingon pagsupak-supak. Mao ra pod ni tawo pod nga si supakang dako. Mismo ang iyang kaugalingon supak-supakon niya. Moingon siya di siya magilabot pero pag abot silang tunong dako, niya moingon siya kami sig pangatake, siya ra ba ni sig pangatake. Na mao na nga gingon nga kini siya dili gid malikayan nga supakiro. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini. Ang imong gibuhat magabalik ra sa imong kaugalingong ulo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mao na nga adunay tawo gyud ay nga siya kuno ang kuan ra kuno, converted ra kuno, pero sa iyang mga programa kinsa gid mo ay nagtukod gyud ay kinsa gid nagsugod sa SDA. Ang nagsugod gid kuno sa SDA, walay lain si Mrs. White niya. Paminawan na to. Niya. Ito Kristo, na ang mo gidala-dala sa bibisman na mag-atong ka ikaw tinuod. Walay ka kabalo. Nakasunugdanan sa Seventh Day Adventist. Nasugdan na bago-bago ang nagbuk
Na tanawa lagi mo na imong giingon. Oh, pruiba na mo. Mo na giingon sakto Santiago. Dili og siya nagsugo dili sa tinuod converted, asa tinuod na. Di ba ikaw ray na namastama sa imong kaugalingon? Mo na giingon nako, do. Ido ka ra imong kaugalingon. Disiplina imong kaugalingon ba nga mismo kas imong kaugalingon dili nimo supakon imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon sinultihan ba nga dili ka mubuking pod sa imong sinultihan. Kanang imong sinultihan bang magkahiosa, dili kay magkabulag-bulag imong sinultihan do. Pagklaro ba? Tambag namo nimo otro, makigharong gani kas mga ministro sa BBCM. Klaro hapod, pag sure ba? Para nga dili punta malabanan. Ingon ana nga sistema. Busa tanan nga mga SDE nga nagsunod karon sa programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kami bang hinaot